Gibutiyag ni Dr. Daisy Villa, ang pangu sa Cebu City Health Department, nga mukabat na sa 92 ka mga kaso sa HMFD ang natala sukad sa Enero hangtod sa Marso 11. Sagad sa mga natakbuyan, mga bata nga nanag-edad og 10 anyos paubos. Apan aduna usay tulo ka mga nanag-edad og 17 ug 18 anyos. Suma ni Dr. Villa nga adunay usa nga namatay tungod sa komplikasyon sa pneumonia. 29 ka mga barangay ang apektado sa hand, foot, and mouth disease. Lakip na niini ang mga adunay natala nga daghang kaso sama sa mga barangay sa Kalunasan nga adunay 20. Gisundan sa barangay Guadalupe nga adunay 14 ug ang barangay Zapatera nga adunay 11. Giklaro hinuon sa Cebu City Health Officer nga self-limiting ang virus apan gikinahanglang mag-isolate ang mataptan aron dili na motakod sa uban. Makuha ang virus sa mga hugaw nga dapit busa tambag sa Cebu City Health Department nga batasanon ang paghugas sa mga kamot. Mag-alcohol, mag-sanitize, pero I'd rather use water, no, hand washing with soap and water.